Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello mga hoy ang mga team Bukid Vlogs. Da. Narabay dagum guys. Kailangan maganda tayo pag pumunta tayo sa Kahoyan. Wala man ko'y stick. Selfie stick. Kanina lang ako ang buwan. Ari may agit rin guys. Kana na. Ang sexy ng mga hoyay. Ay, kuwan pala. Kuyog ta! May sapatos pa kabi. Na mapasaot ka pa. Angang kay kuan man na usay itikos nga na. Hi. Yes. Kahit wala tayong pera, mami pa rin. May gano. So na. Hoy! Ano na nangyari sa buhok mo? Hi guys! Saan ang punta natin? Bakit active ba ito? Ano ba ito? Sandali lang. Hello! Na mapasaot ka pa. Bawa among lipstick ani guys kay. Nga ang mami. Yan sa amin. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman.
sa mga remix ni DJ Boom Boom of Yes for Near Mix Club. Sure kang among hotdog sudan? Ay, salin na ko. DJ Boom Boom. This is a troll style remix of DJ Boom Boom. Hataw! Pero masimos ang Tayo mapapasaya sa mga remix ni DJ Boom Boom. Pa! Oy! Ate Anilin, wa na nag... Warta? DJ Boom Boom. Oh, of course. Daghan ka Juma. Noki guys. May ihihawi na. Cute. Ako na na, Pin? Ayaw. Ayaw ano na paninggaran. Buds on. Wild sound. Cute. Pwede. Lambing siya. Dahil pakitago. Uy, ate. Ayaw nga na ate. Ayaw nga na. Dito nga na. Hindi nga na ulo. Undang naman magkaon. Tapos na mo kami na may nakunan. Okay guys, suma na may kaon sa Russia. Hello. Cute, cute, cute. Tanaw na. Kauli. Going to na nilakaw lagi di ay. Dira ka di ko lusog uban.